Bibi, di oh. Lang. Hold ka na. Yeah. Okay. Ambe. Ah. Isip ka na. Ay, nag-build a bit. Unahan pa daw diri ay. Ah, mo dagi ka malo. Di man dito mao ilang biringgil. Nagdog all man sila ilang biringgil. Fuel on the right. Upgrades to. Pero di daw to sila mao nga abul gang. Ha? Di daw to sila mao. Sige, build kami nga build na. Obot lang. Ang work siguro nun sa gamay na. Ah, sudlon nun. Di daw to mao. Ano na ba siguro ilagay dito sa gym? Bot. Ang tata kay unahan pa man.